Nagpadayon pa ang pakisusi karon sa Mines and Geosciences Bureau sa tanang mga large-scale quarry operations sa Region 7. Human sa nahitabo sa Naga, gimanduan ang mong ahensya ni DENR Secretary Roy Simato sa pagpahigayon ni ini. Gitutukan silang inspeksyon ang 8 ka mga quarry sites sa rehiyon. 5 ini ang ania sa Cebu ug tag-usa sa Bohol, Siquijor ug Negros Oriental. Mato ni Engineer Armando Malise, ang pakisusi sa MGB karon nagsentro sa kaluwasan sa komunidad palibot sa minahan o quarry site. Halos tanang operations personnel sa MGB ang gideploy alang ning maong katuyuan. Ang among focus is on the community. We don't look much on the inside part. As a matter of fact, we are required by our secretary to really have a current drone shot of all the quarry at the periphery, and we have agreed to look into a community that is existing within 1 kilometer. The near there is we define it as 1 kilometer. Mayor Pastor Radaza mihantag siyang hugot ka suporta sa kapulisan dungan sa pagdaig sa paspas nga pagsulbad sa kaso sa kamatayon sa usa ka tinun-an nga misangpot sa kamatayon sa 7 ka mga suspect. Anang report. Mibahad ang mayor ngadto sa mga kauban sa grupo nga naka-engkwentro sa kapulisan kagahapon nga mas maayong mulayas na lang sila sa dakbayan sa Lapu-lapu. Tasayran nga doon na pa'y mga kauban ang maong grupo nga wa pa madakpi sa kapulisan. Busa nang hinaot si Mayor Radaza nga madali ang ilang pagkasikop. Para way gubot ug mahimo lang ang kaniyang grupuha, mulikay na lang mohawa sila dinhi sa Lapu-lapu kay nangano magdalang man yung gubot and hopefully the soonest possible time mawala sila kay ang police will never stop. Gimanduan usab ni Radaza ang mga opisyal sa kabarangayan nga pahugtan pa ang paghimo sa profiling sa mga tao ilang pinakadtong mga bag-o pa sa dapit. Kini aron masayra ng ilang mga kalihukan ug masumpo dayon ang daotang binuhatan niini. They have to be kanang ilag yung tan-awon nga ug dunay mga bagong salta. Ilag yun ang pangutanon og kinsa asa na puyon sa doon na ba sila background. Matod sa mayor, hugot niyang gisuportahan ang kapulisan sa paghimo sa ilahang responsibilidad. Nang hinaot usab siya nga dili na makasabwag pa og kadaot ang grupo sa mga kriminal diha sa ilang syudad. Doon naman sila lead na kung kinsa. So they make a follow through niya. Damora bag natumngan lang sad nga doon na sa i-operate, diha na sa namatay. So mo na to nga ang mga kapulisan really planned for it og unsa kay aron makasurrender katong grupo I don't know naguna-una man sila. Samtang nakadaig si Radaza sa gipakitang labok sa masakop sa Lapu-Lapu City Police Office. With all my support and kuan, yes, of course kay nasulbar nila but as what I have been informed, dili lang man ni pito, it's more pa ni ang naa sa grupo.